Hello guys, good morning and welcome back again to our YouTube channel guys. Unsa ang katuwa pa naka-subscribe diha, palihog kog subscribe sa among channel guys. Unsa pindutan na notification bell arong maka-update mo sa among kada adlaw nga ipang-upload sa YouTube. Sa karong adlaw guys, lipay gajud ko. Tabangan ko sang mga igagaw dari maglimpyo dari sa among atukuran og kamalig. Diha sila guys ang patanaw nila. Tabang ko nila. Kay si Gabriel to nisod og trabaho kay maning kakay lagi tarong makatigom ta ginakmay. Ibaw naman dyan mo, sa imong purpose na ng ilang tigom. Guys, hari pang hangwat, taris mga kasagbutan. Kaya guys, ang mga igagaw, tapos paderder, tabang na taon, pag sa panghangwat dari, kaya na lagi mga sin, mahadloy kumanguan, kaya sa mga samad mi. Pag hinay mo, kaya narabay daghang sin, siguro na. Pag hinay be, tabang tao skin-kin. Nakaagas naman dari, parang ag tubig guys, da. Ikan datong na yung mga, tapos mga lasyo-lasyo dari sa katubigan, sa agdiri po na mamana si Ja. So mga tubo nagtarang agatang rambutan dia guys dia. Ato pa datoy limonsito. Grabing labengan na jud sa guys mo. Salamat ko sa mga igagaw kay kitabangan ko nila. Thank you jud. Mo jud kay sila kitabangan ko nila. Nakabutan ka jud sa along. Salamat ka julong. Mating abot ni salong. Kaya na maka-arsas mga bugat, di ko ka-arsa kay ako na no. Piang-piang tada ning kaguwang. Kin-kin man siya nagpauso na ng bayot di ay nabuhi. Mo kay na mga sin. Mga samad sa mo sin, mo na kadlukan na magtamak-tamak ug akura. Hinaylong kay narabay lansang nung. Pwede ra lagi na kay dubduban ra man na. Dubduban ra ba nang kanang maingan na. Daro lay butang. Kanay pamutang karo mabugha pud na. Arang naman ang punang gabuka. Hawa di akin kay insag nay mananapkin. Hawa bi, narabi daghang lansang na na. Akan ni okay ra sa danay nga na kay haraman ning adubduban daning mamana ni. Yung dari lagi pun putang. Pero guys, hey tabazong ugan, maroy. Tagak na tang hinarag. Wala guys, grabe gyud ding daghana dari nakatambak nga kuan. Pag hinay mo kay sang nailan. Sige. Sama nakalaw. Mo kadlukan guys ug ako ray mo kuan dari kay ron daghana lansang. Kinaw dakin. Majugan ni guys kay ila kung gitabangan. Dari kay grabe jud ting bangaha kaadyo. Karang bangaha kadyo dari magkuan og akura kay grabe daghana lansang. So gani guys kay naghang maigagaw ang taon ni tabang tapos pa derdir ang bibi guys sarang kahudyon ri na guys sarang kasayang kaadjog kubas karang birahan ni guys kay hang kahudyon ri kay sayang hello oy sa saging imbis na buhi na dani dapit guys naman may ipabutang dani makakita ra mo puhon ug sayang ipabutang dani nila puhon kaluy as Ginoo. Ha? Pag hinaylong kay samad sa kalong narabay daghang lansang. Ha. Dana ra kadapit adto dadto kay nay daghang lansang das tenga. Kay katulagin ning nanglupad nga mga atop dari ning hansak. Dari kay my loves. Bye nizo. Okay. Doon kay nahimo daring tambakanan dari. Kaya nahimo ng tambakanan. Kaya nabaglian ng kamunggay maha. Kaya nabaligan ng kamunggay. Lagi hala, diyan day kamunggay kinanong kinot. Ginailong. Okay, sayang mapud sa dubduban, makahoy man gajud pud. Ay madubduban pud mo. Ay na lang nila ho, init na. Sayang. Hinuan na tadaan. Tara guys, kaya mo ning pangkahudyon, pero masayang. Gitaha na kay dinan sa kajuhitak, di parehadas na ngagi grabing hitak kadani. Na rabay bunga ko basa no, sayang nga oy. Karang luuda ka jug saging guys na arang sayang nga kaadyo bis nga buhi na pero kinahanglanon man kay ato man naging gamiton ni puhon. Hinlo na jud pud adto mo tamak-tamak na kinsag nihas. Uy tara. Batilong, gihaslong. Buran. Uy, batilong. Karang kadyo kabuutan.
Na guys, daman dari ag amang limonsito. Mo jud ni kay wala putol. Ni limonsito ug sili. Ha? Kaya dari man na mga ipa kuan guys. Kuhon kita ra mo guys. Nami na bantang saging kay tambek na. Sana all. Paghinay ha kay na lansang ha. Lansang na ni daghan kay kung nanglugpad nga atop. Nga guys, mahadlo ko dari kapuray maguhidlo kay nalagi daghang lansang. Uso kanay kay ila kong itabangan, volunteer na taon sila dari kabang namo. Hala man ni sila pangilumdan. Lang wala lagi syukoy dana long. Way syukoy. May tubig na. May tubig, nang mana magtubig long. Hinadila man long kay nay kuan long kanang naay hose. Ato kay saging, tigbasa. Ayo lo. Ayaw. Kahit ng sundanga. Ato dyan na ikuan. Hawa di akin, kinilansang bi. Sayang nga kadug saging guys. Ano na? Halalong. Katanom dito. Sugsugo na pod. Yeah. Hinlo na jud in taon. Nay, kininsang nailansang. Alam no? Sa? Way oya, basawara ko no. Nara ba yung mga husda na? Ayay, tunan. Murag dunay nagtingog nga hus. Wala guys, naay nagtingog nga hus. Dunan Tol mga along. Murag dunay nagtingog lagi. Aw. Pantay long kayo nas. Along nang nagibo. Angat kalong. Murag jud na nagtingog long no. Dunan. Wala na nagtingog hus. Apay na buslot na magkaku hus kagwang. Wait salong, ato salong. Ato salong. Ato sa. Kanayan tanawon. Nadyo nagtingog dari dapit. Awa. Ha? Dan di dapit na lagi nagtubig. Allah. Taysa pizza. Na maguisin dari na di makuan. Ano? Oh, nakuan siguro na. Sin sa pizza. Kanay sin guys di Pasalong bir ha. Lalagi gabi. Uy. Lalagi gatingog. Hala di ay guys. Hala. Ay ito alagi. Kuan na ho siguro na. Nalong no. Nalagi. Sirit man ni dari. Nagsirit. Naghus di man gud si kon man nagakuan. Hindi kuan sa Buslot lang. Kuasa gumakin kaw. Kuasa gumakaw dali kaw. pa. Oh, kaw. Arang kasugalo? Suga man di ay na Mantugay ra kay ra hilaja dadto. Wa na si sa matigbasi. Daan na si za. Kay gitaplakan og sin. Tungod man awa. Lagi. Kuha sa gut kanang naiguma be. Berhalong, magkasuga man di ay. Oh, Ginoo ko, rong magkasuga dari hus guys. Suga man dari tubig dari, bantuga ran si. Awa man dyan na kuan. Magkasuga man dari tubig guys, wag maning hus na. Uy, Ginoo ko nag-shower man dari. Stilan, gamong hus, tigbasan day na. Pero di ka mo may nakatigbas na kaya natabon-tabunan man naguan. Masin. Hello. Ay long. Pasangin lang sa long. Wa man good. Dis along nakakuan. Ano nang banganon guys kana mura nag-shower dan harabay butang ta na mag. Nag-shower na. Buslot man egg hus. Hawa di akin. Yatang na imo kuya. Angay na alid-an na ng husa. Grabe yung buslota dyan ay hus. Hoy! Stilan. Pawiran nas mama. Hoy! Mana? Pawir. Kuan kan sulupin una. Hoy! Sabaan na mas mama. Sulupin bitaw. Sabaan mas mama. Uy! Stilan. Ginukuha mo natin. Kasugam na ng kuan na. Dakiadig. Kuan na na. Buslot. Kuag buslot di ay eh.
ang nga ipasumpay. Masasundang na susin. Bau, hani nakakuan na. Nakuhan si mama na. Alam mo ko ang gawa sa Sugag tubig. Hawa di akin. Kuha na. Nabasa na ko. Ano gani kay na kuan na hagna ade di. Ano na. Agas pa. yung 5 kit. Sugad si ay guys sa kuan agas. Sugan ka na ako pulis. Aray ko, tabang. Kapit ako. Kumbati. Mabayad. Sugan mo. Daw. Sugan jud mong dagkagad lami gid mo pang latuson. Insuga sugsugo ng isa. Muhilak ka na ron na. Ay na okay na jud. Okay na tay? Grabe na ka aday aguan. Ito man nagkakuha na. Sino kisa nakakuan dani? Kugar gay. Ugar na. Ara na ipasumpay dan ha. Palitan na nahagkuan. Ataw di grabing dugay. Lagi. Mama ding grabing hinayarag Agas kadto mo man di ay. Kay dan himreng har kaliputod. Kaliputod man day ning kagwangan ni. Arang hinayag agas kasugling tos tinuod. Tingalay ko naman si nagsirit. Ngayon. Singot mo niya. Aman day. Puto. Abak Putulo naman di ay. Butangi, sa man mo rin pasanon? Butangi. Haramang imo sinso. Tistingi sa to imo sinso. Bye, tandana. Kalata. Dus andanas nga kamalig. Pwede kay kaso dus andanas long. Dus andanas nga kamalig. Lang no. Ang guys, butangan na mo dari dus andanas nga kamalig. Namang koy mga host dari guys di ah. Sa diri pud. Napay host dani nang lubong na siguro host din he. Wala na lagi dapit. Kubo ni. Kubo jud ay ko niya guys. Kay kwaon. Isud man padugan ni dani ipabili na. Mura, di na matulis sa tang trabaho nani sabud-sabud. Kitiw, hawa de kitiw. Dari kilo kumpitay. Kabado. Iyo masih pare ya. Bud, ada na masih mago ka. Ang balo ko anong. Naman sa gibuon. Dili na padhadlekon. Ito man niya. Yes. Grabe jang hitaka dari di ah. Big tubig. Tubig nga na wa May pagkamas tubig no. Naa, grabe man jud darang hitaka guys di ah. sige Agas Ginoo ko. Siyempre. Pantugay ra kay way pagkamada to ag hus dari buslot man di ay. Ginoo ko. Wait. Ah. Apin na kuno na karang what? Hinay, isang nay. Narbaisin. Bar grabot lang sa robot. Hinay long kay isang nay lansang long. Ha? Tanaw kay tanaw. Ay kabado ka. Uy. Dasang talong. Tadi. Kasi kuha ka pa na yung musik. Ini man, apa na? Ini baru. Tahu? Mayroon na. At lagi ito sila sudlon nila agad ito, Teo. Lagi hard. Ito pero tawag na lung. Ay, nako. Yan. Agakit ko ang. Ya, jeepri ag country. Ba. Bu mo din ni, baro basak man ni. Pero pag-uli ng buo. Wala og manday ni mulong. Along.
Uy! Inadal ba siya? One, mga 1, 2, 3. Anak ka? Grabe yan. So good na may guys, among project, kay bawa na mag sa imong project. You know what? Sana ba daring mga lubi-lubi? Na guys, nahinlo-hinlo na gazad in town food, kalos Ginoo. Kana dubduban ra na amod ana. At least natapok na si Ja. Na ko mahadlok kinsa nay mananap lagi. Kin hawa di akin kin. Diyan na pa may mga lubi na nagpatong-patong saan naman ning kaguwang ni. Butang di na si girl. Mora ba na among kuasa mong mission gahapon nang hatod mig mga bugas. Ay kabaw. Hay gikisapan ikaw. Oh, grabe naman. Hala, kisa may nagtabang nimo. Ay, tamang si ko. Karang luuza gi ayrehan guys. Unilang sa uy. Nagnilan sang gana. Uya. Unay, bayot na. Nakon. Insan sa? Namro ko kasukaon. Ano ko sabot sa ang gibate. Uy, buyag. Lagi ka nang Go. Kay injo ko nung duha palit daw. Hamugan. Hamugan mo nang duha. Ugan mo na. sakit magalang kamot imbis di arthritis pa. Nasamot pa baka karon di baka kamukuan to. Naging sa arthritis. Agang na nadusi pa yung edad. Na, nabuing na. Nadusi na hinong edad. Basta dusi pa ibaop. 15. Sos. Murag badong-badong. Na pleno. Birthday buti ni Moron. Napusag sa amin datos bahay kapag hinami na nakurat kung wa mo ko katuos ang naon 51 nam deko Hello ka. Kanang lubiha guys, kinahanglan sa zapot doon. Hawakin, adyo pa, da nakin, kinangatagak na ba ng lubiha da nakin. Hawa diha be. Kana na, delikado naman ganas sa guys. Sa lingkuan na siya, murag gamay na laman siguro naghawid na. Ano ba? Kinahanglan na siya maputol. Kana isang mga dahon nang akuan mag isang mga dahon murag padung mga matay. Na way, welugway. Nasabot sa Marseco, tuwa dito mura nag Nabuang na. Marsiko ray kasabdan. Oh, wala Atong ka tiwasan. Tiwasan. Uy, yawa boy. Hay lukaton ka ni? Makaya ni mo lukaton. Pag sure. Pag hinayin taon kay mga samad dun sa. Namat ka azo gazid. Hilayin taon kung gitabangan. Dihita ka. Uy. Ko. Si! Nanabilin. Nabintahan na sa dari guys. Hinlo na dia. Tanawanin so. Hala, na improvement gamay. Di maghangad sa ang gwapo. Guys, na gazid. Ni tao improvement. Salamat sa kaan. Natiglabog na nadala Ludo. Ay long kita Na improvement dari guys. Kita na gazid na tengkoan. Kita na dyan dyan ni pohon guys. Agatang kamalig. Lipay na ko kaadso. Sugod to. Ito to hinlo na yung taon. Batilong. Kay naikinilaw ronlong. Bida na sige nagpangatagak. Hawa diha tay. Sige nagpangatagak na ba diha? Sakit ang una arthritis Hinlo na yung taon dari. Agkarin na naman dari. Haling dubduban ra ni dari guys. Dubduban ra na dari. Hinlo na guys. Yung taon. Kalois Ginoo. Bring my name. Dua. Kawa na name. Hinlo na gadzud si Jag guys. Nalipay na gadzud ko nagtanaw. Danas mga utlanan hangi pamutangan dana ug malimusito galing kay murag isa ra kabuk ni musito dari nabuhi. Sa dapat atang rambutan dari uy kagwang. Grabe jung hitaka si Jak kay grabe man nang ag buslot dari dia. Yan nagsige paghunob in taon lagi jung. Bring my name ko no. Yan guys. Sige man dari ko ang ag buslot kuno ko. Okay, si Janari guys. As si Zenta dapat rambutan. So dari aga mong utlanan dari na rambutan nga dari skilid. Unsa guys na namay gamay improvement dari nakita na ninyo di ah. Maning kakay na punta na para pagtukod sa tang kamalig.
Dire na rin. Oh. At least nahinluan na sila guys. Ako nga na mga lansang na rin nakuha. Kaya pamira naman nilang mga atong mga tambak na rin mga atop bitaw nga. Nang lugpa na rin. So ilan nang ipang bira to, nang ipang nambak na to. Dugduba na laman to nato. Kung mo, bakad nagkainitan. Kakabaw, makakabaw. Kaya mga igagaw. So gani kaya dahil tao. Ning tabang ang taon sila na mo. Salamat sa kaadyo sa mga igagaw. Nandiya guys, maura na yung mga video karong adlaw guys. Manghinaot ko nga ubanan gyapon mininjo sa mga sunod nga mga videos guys. Sa adyo ninyo kalimti pag-like ug subscribe ang mga channel. Kaya rong taong tabang-tabang na sa mga kuan sa i-share pud ninyo. Salamat ka adyo sa inyong pagtan-aw. Daghan-daghan ka dong salamat. God bless ninyong tanan. Magkita-kita na patas uban ng mga sunod ng mga video. Bye.